Matod pa sa atong tubag sa Salmo, nag-ingon ta nga, o Ginoo, ayaw hikalimti ang kabos. Ya, kining kabos, mao ginisagad daog-daogon sa mga arang-arangan. Lingiyay mong tupad, naon sa mga kaarang-arangan ka o kabos. Pangutan na ba, imong tupad, inaarang-arangan ka? Mao na diri sa atong unang pagbasa, kasagaran gyud nga maghuna-huna og dautan kani gyud mga arang-arangan. Bisan kunog maghigda na sila, magsige na silang plano. Ang ilang plano unsaon pagpanindot pagyud sa ilang kinabuhi pinaagi sa pagpanglupig sa mga kabos. Mao bitaw nga kita dinis Pilipinas wa kay tamo asinso kaya nga to mga arang-arangan pulos-pulos ra basa na sila mo ay nagkupot sa dagkong mga negosyo o sa ato mga rindas pangagamhanan. Ang ilang gihuna-huna kasagaran nila dili noon tanan, ang gihuna-huna ra gyud unsaon pagyud pagpalambo silang kaugalingon dili sa pagpalambo sa mga kabos. Sige, laing lingi sa imong tupad ing naningkamot kang mulambo ang mga kabos. Ing na. O, wa na mulingi. Kanabang mga kabos ba, kanang portigyong makaluluoy kay tanan, hapit way balay, hapit way makaon, doon na ba kay huna-huna nga imo na silang paarang-arangon na congratulations. Kagwagan ni kay huna-huna anang imo ra jung gihuna-huna makatrabaho unta ang akong banag arang-arang, makatigom-tigom unta mi, makakwarta unta mi, makagraduate unta ang akong anak, maayo unta ko ani akong sakit, maka-abroad unta ko, makatukod unta kog akong kaugalingong balay, makapalit ako akong kaugalingong yuta, makapalit akong sakyanan, unyag nanay sakyanan, makapalit unta kog bag-ong sakyanan. Kana ragi atong una-hunaon, ang resulta mahimo tang dautan. Mahimo gitang dautan. Unya ang manimalos nato kinsa man dili katong kabos ang Ginoo nga nahigugma sa mga kabos. Munang ningos Kristo, bulahan kamong mga kabos kay inyo gyud ang gingharian sa langit. Pasabot pinangga kay Ginoo ang mga kabos. Unang dito man koron gikan sa suroy-suroy niya ang among schedule sa paglupad dito sa Manila Airport alas 9:45 kagabi. Nakalupad ni alas 4 nas kaadlawon karon. So abot ko din hapit na mahuman ang rosaryo. Karon wala pa gyud ko ito hang pakaing mata. Higda lang taon ni sa anang lingkuranan murag minanok ba hang kaing mata. Nya unsa may resulta kay ang mga dato kuno mga kinadatuan sa kalibutan nga mo'y nagkontrol sa atong kaning network karon nga dependent na kay taning internet. Microsoft ni bag down tibuok kalibutan. Hasta kuno mga bangko gahapon wa ka-operate tanan gyud nga nagsalig og naggamit ni anang program nga Microsoft. Ni bag down tibuok kalibutan kay usara may tag-iya ana. Usara sentro. Dinhi nako nakita pagkapeligro di ay kay ang mga dato kay karon nagkontrol sa kalibutan. Pwede na ta nilang ingnon moabot ang panahon, pwede ta nilang ingnon basta di ninyo buhaton i-shut down kuning tanan. Pana? Di na managan ang tanang butang nga nagsalig sa ilang gikontrol niya. Sila ra bagi naningkamot pagkontrol sa tanan. Hapit na gid tanan gikontrol na nila. Hangtod na tingali sunod moingon na sila di na namo patuyokon
adlaw. Din ana mo ihatag ang hangin kay gikontrol na namo ang hangin. Kinahanglan mosunod na gyud mo namo kay kun di gani mo mosunod i-shut down ni namo. Sila sa roy ga control sa mga atomic bombs, mga nuclear weapons. Pwede sana silang magsabot ug maingon sundan ninyo kay di kay mo mosunod. Bombahan mo na mo atomic bomb. Hurot gyud mo kamatay. Sila may nagkontrol ana karon ang mga dato kani mga gitawag na to mga billionaires. Nang kami dito, mga kabos in town, mga hulmigas, portig yung daghanang tao sa airport. Kaya nga naman, wa may nakalarga, wa may nakalupad, cancel. Ana, huwat lagi mi dito, hangtod alas 4 kadlawon. Kay lagi, sila may nagkontrol, pero ang nagkontrol ato, naghigda-higda ra, nagkuang-kuan na dito. Ana, wa man sila maapektuhe. Kadto, kuan pa lang to, usa pa lang nakaprogram sa internet nga atong gisaligan, unsa kag magsabot sila kanang gadasan sa ubang mga programs nya i-blackmail dayon ang usa ka nasod, di mapugos tag sunod nila. Moingon sila ron pananglitan i-implement ginang divorce bill, di gay mo implement, shut down mo diha. Awana i-implement dayon ang abortion, di gani mo musunod, shut down mo. Awana hagba ta, testing ba sila raman sa to'y gasulti for sure adtong COVID-19 nga usa man to ka pandemic of fear, dili man ka ito pandemic of sickness but pandemic of fear. May kayong pagka-promote nga nikurog ang tibok kalibutan o ni-shut down tang tanan. They are now trying to control the world. Kanya gidaog-daog ang mga kabos. Ang kabos ni samot na gyud kakabos. Ang mga dato na to mga leaders sa kalibutan, bisan dinis atong nasod, di nakahuna-huna sa mga kabos, siging padato, siging pahayahay nila. Dagko kay silang budget sa ilang mga activities, hasta ilang kaon tag pila na 20 million ang budget. Perti nilang kusuga mangaon. Si Jesus usasad kakabos sa dinhi siya sa kalibutan, apan sinugo siya sa Ginoo aron paghatag og kaluwasan. Pasabot ang tinuod nga manluluwas magpakakabos gyud. Muna ang ato mga santos nga nahimong mga manluluwas sa kahimtang sa katawhan sama nila ni Mother Teresa of Calcutta, nila ni St. Francis, St. John Bosco, San Vicente Ferrer, San Roque, San Isidro Labrador o guban pa. Kabos gyud nga kinabuhi ang una nilang gipuy-an aron mahimo silang makaluwas sa mga kabos. Ang mga dato di gyud na kaluwas sa kabos. Kung dato sila daghang kwarta nya matinabangon sa mga kabos, unsa may mahitabo i-disown gina nilang ilang kwarta, magsige na sila gingon di man ni amo pader sa Ginoo man ni amo lang sa ning bahin-bahinon para sa mga nanginahanglan. Moana gina sila sa ato pa kabos gihapon ang ilang kasing-kasing. Igilingay mong tupad ing na ganahan kang mahimong kabos. Ing na ba? Ing na gusto ka mahimong kabos? Di man ka kamutabang sa kabos, gusto ka mahimong kabos? Ana, unya, human ni Kristo nga nagpakakabos, wa siya makiglalis sa mga dato. Giplanuhan siyang patyon, igo rasan siyang mulikay. Pero iyang ipatunhay ang hustisya. Unsa mang hustisya? Ang paglikay anang sala. Ang sala gyud mao'y number 1 nga inhustisya sa kalibutan, ang sala. Naaganitay sala, magamay og madako, nakakomit na gitag injustice because the world was created by God. In the book of Genesis, niingon diha,
He sees everything He has created very good. Ang kalibutan is good. Ang sala mo na'y moguba sa goodness of the world. Mo na injustice ginang sala. Sama ang sala sa pagpangabit. Giguba nimo ang goodness of marriage, inyong covenant. Sala sa abortion, giguba nimo ang goodness of life. Sala sa divorce, giguba nimo ang goodness of fidelity and sanctity of marriage. Kanang pagpakolor sa imong buhok, giguba nimo ang goodness of natural color. Pagkiskis nimo sa imong kilay, giguba nimo ang goodness sa imong kilay nga gihimos Ginoo. Pagguba nimo anang color sa imong buhok, imong naong, imong gipaputi ang brown, giguba nimo ang goodness of kaning gitawag og kayumanggi nga color nga gihimos Ginoo. Pagbalhin nimo sa imong genital organ nga imbis laki ka imong ilisan og genital organ sa babae, giguba nimo ang goodness of your being a man or a woman. Uban pa, pagpangguba, pagpalaygit nimo, giguba nimo ang goodness of your reproductive system. Pag inom nimo pills, giguba nimo ang goodness of your being fertile, of your fertility. Paggamit nimo kondom, imong giguba ang purpose of that marital act. Ug uban pa. No? Sige, last na lang lingi sa imong tupad. Ing nasugod karon, dili gyud ti kagubon. Inga. Nasugod karon, di ti kagubon. Aron maanad ta ana ba? Nga di na to gubon ang mga nindot nga hinimos Ginoo, labi na gyud at timano nato ang giguba sa yawa nga mao ang mga kabus. Atong atimanon dili nato datugan og dugang pangkalisdanan. Di nato kontrolon ang kanindot sa kalibutan pinaagis atong gahom og sa atong kwarta hangtod ang tanang tao muluhod na sa atong tiilan og magpakiluoy. Kung dili gamito nato ang opportunity nga daghan kag kwarta, daghan kag kahibaluan, genius ka, alagad na sa mga taong nanginahanglan according to God's way. Ug mao nay atong gibuhat dinhi simbahan sige tag baligyag slots nganuman aron makaambit ang atong simbahan sa imo karong gitigom-tigoman. Ano ba ipaambit ba ang imong gitigom-tigom? Ug na kay tinigom diha ipaambit sa simbahan. Diha nasakay nako sa eroplano bisan sa kahuot namo, ingon din siya, "Pader, sige kog follow nimo." Kuanggid siya ning picture yun nako didto galisod in town, haggard na kamig mga mata. Na picture lang yapon pagkataod-taoran pagdaing naog, tunol siya sobre, "Pader, para na sa slot." Nako pwede na ka mamatay. Sa akong una-una ba? Nako may pakawa pa kay tog, nadilid pa, wa pa kay kaon, nipalit pa kag slot, ni ano'y saktos tog, di ay sakto kay kaon, di gyud mo palit og slot. Congratulations ninyong namalit o mga slots ha. Ako mong taga-ag update kay taod-taod na batang way update. Ang atong is BF DAG para sa atong kumbento na natayhalin nga 30,079 ka slots, 29,921 na lang ang nahibilin. Wala ning dako-dako na ang halin, so pakpak ta. Nga naani 16 slot challenge, tag 8,000, nakadawat na sa tag 114 ka 16 slot challenge. Nga ang atong katong special slot nga Mother Mary's Healing and Deliverance para ni Kapilinya de Fatima MMHD, halina na punta og 4,305 ka slots,
1,695 na lang ka slots ang nahibilin, tag 1,000 pesos per slot. Nya naa ni siya ay 20 slot challenge nga tag 20,000 na nasa tay 21 ka 20 slot challenge. Ato na sang pakpakan ang namalit niya. Mao ni siya ang atong ginagmayng pamaagi aron mapakita nato nga ninduto nato ang gihatag sa Ginoo nga opportunity. Unya ipanindot nato sa simbahan o sa katawhan ang ato sang mga nadawat nga mga nindot nga mga grasya sama anang kwarta atong itampo ba alang sa kayuhan sa tanan. Dili lang kay sige kitag tigom, siging tigom hangtod matog, sige pagyug hunahuna unsaon nga makakwarta pagyud ko, mahimot ang dautan og moabot ko noong panahon matod pas unang pagbasa mawa na gid tay nahot kay kuhaon sa Ginoo ang tanan. Kanus man na buhaton sa buhi pata. Unya kung di man mahitabo sa buhi pata, ini kamatay na nato, hurot na gyud kawagtang ang tanan. Wa gitay kuptan bisag usa ka buok sinsiyo, ini kamatay na nato. Di na sa ta ka maong mukupot, di na sa ta ka maong mutingog, di na ta ka maong mulihok. Pasabot bisan gani ang paginhawa, dili na nato ang kunon. Malata ragid ta, mo ending ragid ta nga way nahot. Pero do na may sumpay langit o imperno. Kana mo ay importante. Mauna dito hukman tas Ginoo sumala sa ato gyong mga binuhatan.